Uy, kay papilion ma'am, unsay mo piliyon? Dako or gamay? Dako. Wow, dako. Ano nagay nga mga dako ma'am? Kay nindot siguro basta. So, nakatry na ka? Medyo pero nigunit ra. Boss, unsa may piliyon mo, boss? Bugdo or lupyak? Bugdo. Iyay ka ni. Nganong ganahan mo kag bugdo, boss? Dito tapos ya marag kumong ka. Mabubo, so kapila mo di ka nakahika pag bugdo, boss? Wala pa rin boss. Pero ganahan ka mo tayo bugdo. Oh, Sa lupyak na, boss, dili ka ganahan. dili ka pa sa Ano na yung ganahan sa lupyak, boss? Dili lang boss. Okay, very good. So kung ang bugdo, boss, iyari, boss, usaw mo ni mo pag gunit, boss. O, pag gunito juga. Kaya marabot ba na lang. Kare-kare, boss. Ha? Kung ka na, mo na yung bugdo. Usaw mo pag gunit. Okay. Ang mulon ra. Oh. Grabe hari ay no. Usa mo piliyon, boss, subsobo or tilahan? Supsupon lang. Iyay, so, subsobo ni no. Ano magahinga mga subsobo, boss? Para malasa gid ba? Wala sa, so, nakatry na juga, boss. Slide. Ay, pagkino na, boss? Sara. Kausa na, day. Wala di mo, daghan na, day. Di, sunod pa man. Sunod pa, so, ang subsobo, day, di ka ganahan? Titira sa dugna Like, kung sabay mong isubsob. Kalamay. Kalamay di ay, so, kalamay na yung iyahan, yung isubsob ko no. Kuyawan sa kung sa isubsob niya ba, so, okay. Kisa may kusog mga ut, lalaki or babae? Lalaki man siguro. Lalaki, so lalaki ko no. Ano na kayo mga lalaki ako sa mga ut? Wala ra. Kaya akong papa ko sa mga utak kong imama. So, ang iya ko no papa dahil kusog ko no manguot sa bulsa sa imong mama. Oo na. So, ikaw dahil, wala dahil nanguot ni mo. Na, akong manguot sa bulsa. So, bulsa gid no. Unsay pilion mo? Dako or gamay? Ang saktura. Kanang sakto ra gyud no, grabe hari ay. So, naargyud ka sa tunga. Ngano day og sa dako day? Ambot di siya katubag no. So, naargyud ka sa tunga. Di juga ganahan yung pinakadako day. So, like, dako pahigugma, di ba? Magaling kang kupal ka. Unsay mapil sa unang sulod? Unsay mapil sa unang sulod? 2 beses na yan! Siyempre, kulba. So, kulba, nakatry na day ka. Sabog na to. Karaghana. Nakatry na gid si ma'am no. Like sa una ding sulod sa eskwelahan no. Kulba gino labi na kong bago pangakuan no. Okay, salamat yan niyo. Kisay kusog mangut, babae or lalaki? Murag lalaki siguro. Ay, lalaki ko no. Ngano magaingon mga lalaki, boss? Wala ra kay usog man ko manguot sa good labi na dili di kanang kuan basudan. Sa to pa ang sudan day ang kuuton ko no. Asa man ka nakakuuton na sudan, boss? Nara dira sa kanang palitan mapalit ka ng kuan karsada nya magakaw ka. Na kay masugatan kuuton na nimong sudan. So, imo lang ipasabot day. Is na to ni mo day. Wa may bayad, di ba? Okay. Kisa medyo kusog manguot, ma'am. Babae or laki? Ang laki. Ang laki. So, ano na kayo magag laki, ma'am? Kaya mas kigsilingan, kuuton, magkamakon. Ay! So, ang silingan ko no, kuuton ko no. So, nakatesting na din, gikuot ka sa imuhang silingan, ma'am? Katesting. Ala, nakatesting ko no siya din no, gikuot sa silingan. Kapila man, ma'am? Gikawatan ra ko eh. Gikawatan di ay! Sus, nakuyawan na dyan ko unsay gikuot no. So, gikuotan ko no siya o kwarta sa iyang silingan. So, mawala ito no? Okay. Unsa may imong piliyon? Dako or gamay? Dako. So, sana all ganahan jud sila dako no, daghan kinagaguban na dako. So, karo ma'am, nganong ganahan magdako, ma'am? Kamot lang. Kala mapili mo nga dako siya paglab ni mo. So, sana all ma-feel ko no nga dako o paglab nimo. So, sa gamay di ka ganahan. Dili kay may lambi. May lami, gamay ko no, nakatry na kagamay. So, sa dako nakatry na sige. Wala. Wala, pero ganahan ka mo try.
Oo, kuno day, ganahan siya mo try day no, dako day no. So, nara kay nakitaan nga, muhatag ni mo og dako. Na. Sana all, nakakita na ko rin siya muhatag og dako, no? So, kinsa mo na? Ang crush. Imong crush. So, nagkamit na dyan mo? Kuan, kanang sanay. Kanang crush na ko siya ato niya, nauyap siya na ako niya, gipuwagan mo kanya. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay, gumalaw.